Ayo. Ayo. Sik. Buka ya kan tumbang di sik. Pastilan gutuman na kina ako. Asa man daw akong mga anak nga. Wato pa kong bagting karon kay magkita mi sa akong teammate kinanawag to ganina. Uy, naram na imong duha. Nga nagduwa o mga bugaw mo kay na. Nalikop ni pa. Nangyari pa, kami na isa diaryo. Nanday ba, sa ito yun? Kita ko ni ito sa istorya nagbugaw kayo pagkuha mo salmon kay mato kong bagting kita mi sa teammate. Sa ko salmon ko. Kana bang lingin nga. So to isa. Sardinas. Sardinas ba nato? Lata ba? Ito liko. Ikaw may magulang. Liko. Ikaw may magulang. Hindi ka tulak kayo nito eh. Ikaw na lang dito kay ikaw may magulang. Tiguang naman mo ang duwa mo niya. Kung sa deso po rin mo ako pa? Salmon. Sardinas. Sardinas lagi. Katong naas lata? Oo. Lata ni Marka Isla? Oh, na isda. Pagkabay isla nga tuloy yung plata. Magkaon na ito nito? May buti na ito matubal ko. Hindi mo lang tingin ka. Kung sa nga rin? Sardinas. Eh, ito ay adyo dito. Wala lang kung ano ano. Ikaw lang. Ikaw may magulang na itong gawa. Ikaw dito. Kita dito. Oh, kita dito. Ikaw may magulang. Di ba na? Hindi, dito ko. Mas sila, di mo natawanan. Pangutang mo dito sa tinahan. Bata ba? Ako magwala, pangutang na. Wala na. Wala na yung listahan dito. Nakurot na yung listahan dito. Sa aming text mate, kaya kung tanawag ako, kaya magkikita ng parting. Ito mag-iwat ng papa no? Ikaw may liwat pa ba? Mag-iwat papa, kayo tapis mata. Magkano ko yung iyak niya. Ganina dahil ito na kayo tulad ng multo na nakita nito. Ikaw may palit niya. Isa ko. Kota ba? Pangutang ito. Kung paano makakalit mo, papa ka na? Asa ba kayo itong bin na itong gusto ka na papa ito? Ano? Isang lawat. Tapagin mo yung sumubon. Kada yung may palit dito. Ang dako, ang lawas at umahan ulit. Saan ka ba malit mo? At ito ba itong insik? Ang insik? Ang insik dito ta? Naiso ka ba itong insik dito? Dili ato. Dito pa utang mo ato. Dili, nang mayo pagbutong kay muntag-muntag pa man. Ay, ikaw bahala. Ikaw mo yung manuktok dito. Sige ako. Kaya bunalan ta papa ron. Ito mo ba ito? Mayin dako to, mahana to. Natakulan mo buga kayo, bud. Ikaw butang doon nagsubo. Sige, kaya ko rin. Sapan tarong papa ron. Hindi na batang sugo. Ay, Takkan na ba ito yung dari diaryo? pagkakita. May maayo. Katong gisugo ni papa, ato itong kanuli. Duka ka na ito. Gini ato ka. Tuusay bitong siya. Iya bitong lista. Ano makuha siya? Iya bitong lista. Kadi, dami ko ni. Dami ang tayo ng kuha mo. Dami ko ni. Matuli. Tayo, paborito na ko ni. Nagkakala di kayo. Atong bakapilan niyo. Sugo pa ka. Pati na nga to. Ikaw ba? Ikaw. Ayo. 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 Wala si Injik, Sik. Sik. Wala to. Injik yan. Ayo. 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 Sik. Buka ya kan tumbang di Sik. Ayo. Sik. Ito bro, malamig rin makikaon ng kaon. Buka ya kan tumbang di Sik. Sik. Wala ka kaon. Unang saman. Nakadaw na nanaday. Sik. Mangutang na po ko nun si Papa, Sik. Utang. Sige lang utang. Mo na ka mo mga Pilipino. Dako mo mata. Puro lang utang. Isugo kami papa sek. Mo na ka mo Pilipino, mga dako mata, mga dangak. Sugoon mo inyo ginikanan. Dangak. Unsa to inyo gisugo? Nakanunong ka itong sugo ni papa? Naglimot mo ko. Ako na ka. Di may maayo. Basig mo na ito raw.
Ayun niya na. Ato sa kuna kredit ni, mutang po pinani sik. Ano niya sik, kani sik. Mutang ni ani sik. Kani sik. Asa man? Kani. Kani Kini. makaon sik. Kani oh, kana. Kini. Kana tanan. Kini tanan. Oh, kana tanan. Unsa tunay utang? Utang. Utang sik. So kung may utang ko bayad. Kana. Dagka na mo utang dire ingna inyo mama papa. Utang sige utang wala bayad. Kami mga insek dili may gusto utang. Palit. Kani Kani tanan. ra usa may ngalan ani? Kamuti taps. Kamuti tab. Lista. Lista. Imo sa inyo yung papa bayad okma. Ako to ingnon si amo ingnon Sabado. Sabado. Kay sweldo man di siya. Ayohan ninyo ha. Ako to ingnon sa papa nga magsobra siya kay mo panahubog lumot akong papa basig hurot pa mayo to kwarta ako yung maglain siya para bayadan ni. Dayon unsa pa sugo? Atong gisugo gud ba kung sa buto. Kalchis food, kalchis. Sik. Kini. Ah, yung ni Papa sik, apil food tulo ni sik. Mga tinda na ako ani puro utang. Bayad sa bado sik, pindo ni Papa sik. Dayon unsa pa? Balik ko. Ato pang gisugo di papa. Nakasabot ta man. Manimot lagi. Sa nana ninyo. Mga dangat. Ano dum dum atong gisugo di papa? Wala lagi. Sa buto. Unya man dili. Malimot lagi sik. Nalimot mo siya kung siya itong gitugo ni papa. Sige, hinumdumin ninyo. Aron mo dili na balik-balik. Kaya kami en-check, lain me. Dili may gusto dogay-dogay. Ikaw magul, ikaw may giinan nga. Kung sa itong kapalit. Ikaw kupitok no di mo. Kato sik. Kada na sik, kana. Kada na ba sik? Asa man ani? Kada. Kini. Kini. Dili sik kana. Kato isa sik, kato. Kini. Dili na sik. Bago ko. Kanya nga talon, check. Oh, murag mauda ba na? Di mo siya makakita gud. Isa kita. Kami en-check, kamay mata. Mao na dili may kayo kita. Kada sa kilid sik ba kana? Naunsa man mo? Uli sa mo sa inyo, balik lang mo. Layo para ba kaayo to? Bali layo ora makita sik tong amo nga. Kato, mo naman gito. O kato naman gito. Oh. Baka na nas daplin sik. Murag mauda ba na sik? Ing man yung trabaho ang asa man are kamo gipasogo. Nalimot man mo. Asa man adto dapit? Siguro kanina dagma mo. Wala. Ikaw man Dagma gutik. mo mo nalimot mo sogo inyo papa. Ikaw may bright sa atong igsuon yan. Di ka kidumdum ato. Bright. Masabi magbubukan ako ko. Kita mo do ang isugo. Naanda ko rin yung duman. Sama. Nakinom naman lagi ko. Nakinom naman lagi ko. Sama. Bigyan ini. Sama ni. Nakinom naman lagi ko. Kasi ngalan. Nakinom naman. Gini ako ba? Hindi ko. Kasi hindi ko. May lukot mo yung lubot. Huwag yung mali. Kailan natin yung duman. Lukot kasi may lubot. May lukot mo kasi may lubot. Hindi yung mali. Sik. Marag mauna ni Kisugo. Simuta sik. Mauna ni Kisugo ni Papa. Buang yan mo. Ano ba sik? Akalang di ba mo kabalo di ay kini mana. Ni Oh, kana mao gidi ay. Salmon. Oh, kana sik. Mao di ay. Angagmon di Oh, ako. kana sik. Pila man ko Tulo ka buok ani sik, tulo ka buok. kabok sik. Tulo ka buok. Tulo. Oh, tulo. Salmon. Oh, salmon. Ayun. Limot-limot na po. Oh. Salamat kay sik. Salamat kay Sik. Amo tinggal papa niya. Mao na gini. Ibang lubot bang salmon. Mo kung hindi kasabot man siya. Imo sangkot. Oh, sabi. Ikaw ko na ko. Ito na tasik mo na. Ay, papa yo. Nakasabot bilib ko si Insi, makasabot tayo no. Di mo tubong ka ini. Hindi, sito mo. Negosyante mo gud Sik. Sik, napailain sik. Ito naman po. Kanini asik biskuit. Kini. Oo, tindan ako ano yung mga ninyo. Sige, utang dire puro. Ako listahan. Wala na kabutangan, oh. Sakto na ni. Sik, balik rin ni Sik. Kato na ni Sik. Sige. Sudah na ni Sik. Puyosan ninyo na. Wala sudanan dire. Kita ka ni Sige. Utang pa mo. Tapos, lita pag mo sudanan. Ala, layas mo, layas. Stricto ka ni Sik. Pero may pagpupuro isip to, pero may kasi kin. Sik, maurdo na ka Sik. Tabaan ra yan kasi. Tabaan na ka, mapurdo na ka kay. Kung kay ka, inut kay ka.
Pagod na dito. Kapat ang papa bro.